Hi mga bay, namin karon sa pub, no? Together with Ate Charing and Kent. Ayan. And of course, the one and the only. Ngabil. Hi. Inday Ngabil. Kumusta kayo lahat? Gusto lang namin magpasalamat na iyak kami kanina. Ito na si Madam Kent. Napayakap si Ngabil kay Charing. Kasi nung i-open ko sa laptop ni Ate Charing, open na si Inday Ngabil for monetization. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you so much. Salamat. Sobrang nagpasalamat kaming tatlo sa inyo lahat. Ayan. Sorry, napagala ngayon. Pero okay lang yan. Sige, wait lang ha. So, ayan mga bay, after 1 hour, naka-decide na. Doon ka na spicy or mild? Bye. Kuya, naka-decide na miya sa bawla. Okay, ma'am. Sa daghan kayong amino, no? For the first time, nakakaon ko dire sa cook. Lami, maguli sila. Pub. Lami sila dahil. Mayo kayo, wag mo nag-close, no? Kanila, Sige. timbak doon mo lang. Less spicy. And 1 fried tofu and 4 obi mango tofu. Okay. Malagyan ko naman. Yung 1 menu natin. Thank you so much, ma'am. Okay, welcome. Ano, sarkin. Mga plato. Ang daday, sir, di mo ko ni sarpin. Ay, ganun. Aluminum. Ingani jud ang kuan sa Korea. Aluminum. Oo. Pwede ka manamin. Ay, yung kilay, hiwi. Karong ay mo kilay dai. You know mga boy, it's my first time here. Mga kaman-English mo sa tayo. Gara po siya, no? Together with the 4 of us. Kent is our camera... Camera practitioner. Yes. Camera professional na siya. Maikay siya mo camera si Kent. O, dili jud ka malibat. As you can see sa mga videos ni Ate Charing. Yeah? Yes? No? Busis pa yung ganda-ganda. Mayo na dyan kayo si Kent mag-video. And Ate Charing, you have to make a vlog na for Kent. Yeah, soon. Yeah. Sooner. And we are going to promote Kent. He's very good na on holding the camera. Hello, very tough. That's it? It's recording. Hello. Ako sa nila. Ako sa nila. Yeah. Don't thank you. It's my first time na to use this one and I don't know how. We teacher. Napay magkinamot na lang. Saan kanin taon ko na ako? Hindi ka dili kay bawo mo gamit og chopstick. Wa ano na mo kuan ko ginamit ko ang exhibition. Disclaimer lang, no? Disclaimer. Naglaroy-laroy ni karon, no? Maski lockdown kay naa mi sakyanan. So daghang salamat kang Inday Ngabil. Kay gikuha jud ko nila didto sa Katmon nga wa jud ko. Inday Ngabil. Daram din. Thank you so much Kanang- to our very kind and generous friend. Kinuha ko siya dahil sabi niya kahapon, wala nang magbiyahe simula sa Katmon. Yes. Eh, sabi ko, sige, sunduin kita. Tapos, and all of a sudden, ang sinabi ko sa kanila, kailangan ninyong, sige na, day. Dili, day. Alam mo, hindi ito pwede. Magugulong ito. Kung dili pwede, day, oh, kamot. Anak ano lang ka, day? Ay, suso din na. Isaw sa nagdaday, kaya mo manay kuan. Hindi ka lang. Biling man, day. Naligo. Naligo sa Ibarra. Susuka. Nami. Wala akong gusto. Wala gawin o gulpi na taon. Korean pancake day. Taon bukaan ito sa katak sa kamaburo. Ginagin.
Tinidor na lang kaya. Hindi na sa magbinuangan. Di lang tamo binuangan mo. Pinamot na lamang ka. Ganun na imbento mo sa ni chopstick. Tagat na po. Hindi na kong problema. Bot, waman din sa kaibahan. Lami ilang kuan, ilang sabaw. Meron kayo na. Kung ilan na ilang sabaw. Imo? Ako. Ma? Dagan ba ani dito kay bawo mo hawig? Agtan pa sa tao sa iya. Pinamutagan mo. Luto ka na lang ba? Gamay ka ilang ano ka lang. Na, mo. Hindi. Dalagi. Dako na yung bag mo. Stop kinag. Ikuan na ko na dai ika nang airline mode. Balik sa nagsilba na wa nang plato di man. Asa man ang plato? Nagandahan ni Stanley ang baso kay mo sobra. Sa mo ni aluminum. Pila ni ka baso? 4 ka baso. Kanina kami kay sakto gi kay sa kap sa Nescafe. Tama lang ang sukat. Dito kami ngayon sa Cook Pub sa Island Central Mall. It is a Korean restaurant. Masarap ang kanilang luto. This is my siguro 5th time. 5th time na ako narito. Kumusta naman yung pag-opera? Inday Gab is still on her process of learning how to use Chatua. You're up. Ngay tagpuan ni kalaha. Gamay nga kalaha. Today you are a fast learner. Wow. Nya, yun ko na naman dito na. Ha? Ang kamot. Okay. Ba magahan. Hindi naman ako wala nyo. Nakagino nila. Hari na? Kuhaan siya dahil. Kimchi. Na siya kimchi. Good. Nabang malangit. Eh, lambot. Napoy mo eh. Lambot lamang. Dagi punit mo rin lamang ka mo. Dahil mga gusto mo. Dagi mo. Ika ka. Ang suri-suri man sila. Sa bagay. Pagkatapos. Imo? No, I don't know. Yung imo niya. Oh. Kumuha na din. Hello? Mahina po. Hi. Tupil kayo. Cooler from the States of America. Oh. Guwapa gyapon kaayo kuya buya. Uy, problema aris balay upin kayo ang utahan kay unya ra mahuman ang kuan na COVID-19. Ayaw sa arong kay COVID-19 pa. Hain man karon na imutang. Hain man kanay imutang. Australia? Gi-set out ka ga video ko ron hain ka sa Australia. One I know already, that's Australia. Yes, So I know. yes, you know. Western Australia. Si Inday nga bil diha man sa Southern Australia. No. Perth. Sydney. Sa Sydney day siya. Sydney si Inday nga bil. Oh. Siya ito diya Sydney. Ha? Naa siya diri sa kong tapad karon. Si Inday nga bil ba? Si Inday nga bil. Nasa ati charing food, nasa kong tapad. Yes. Pero may man siya mong bakasyon, di mo may merkado ang Pilipinas. Merkado. Gimo niyang merkado ang Pilipinas. Hadlok ay sa biyahe kay na ay COVID ron. Asa siya sa Australia? Naada siya sa Western ba no? Western Australia? Western Australia ka? Western. Western Kasi may nga na to kay Kwande, shout out na ko. Western Australia. Lynn Norris. M.I.S. Morris. Ay, hello kay Lynn Norris dito sa Western Australia. Ayan.
Darabay o sa mga kaubanan dito sa tanang mga Pilipina diha sa Australia nilong tanan. Asa may ato, wa ko man ko hinaling karon ay. Paghaling na dahil na kay daghang kuan dito. Agi po. Lagi wa pa ko nakahaling ron ay. Nanilingan sa ko kay nanilong ang saging ni silingan. O ginamos. Na ginamos. Dali mo na atin. Na agi ba? Ang saging wala niya saging lagi. Murag kadaba mo ko pud bagko pa ni ginog lang ilaw ba. Nya suso ginamos atin. Lami lagi kay. Dali mga unta. Di apay balang ni tinuno ano. Oo, pero taga diri ka Cebu. Ay, 61 Hain man inyo diri Pilipinas. Bukidnon. Mindanao, no? Mindanao. Oo, dito sa Tinyahan. Taga diri dahil Cebu, Balamban. Balamban ang ka Cebu. Balamban. Ikay tag-iya dito sa Tinyahan. Ano? Ay. So Del Monte ikay tag-iya. Wag gid alang-alangan dili Tinyahan, Del Monte gyud. Bakit apil ang sagingan? Di ang sagi. Lagi. Mao lagi. Unya kung sa may plano nimong laag diri sa Pilipinas. Bilis ka mo Inaot unta ang pugid nato nga mahuma na gid atong crisis. Manakop sa miglang nga bitaw. COVID-19. Dako ang kining crisis sa matag usa nato kay. Tibuok kalibutan naman gid ni. Wala lang ginato nga mahuma na gid ni. Lockdown mi diri na. Lockdown mi diri sugod karong alas 3. Karong oras gud. 24 hours na mi nga 24 hours na mi nga curfew, no? Ala, malag walay toilet paper o bisan ay bugas. Ay bunot day. Kamuti gining bugas. Pwede mo ka bunot agungal. Nay mga kahoy-kahoy di balik og kabo oy, kabo importante. Kabo og bugas. Wa di ka palitan dag bugas sinako. Ginantang ra. Diet deh ka, ikaw deh usah diha. Pino. Dua mo sa imong bana, wa mo'y anak. Wa mo'y anak, bay, ampuna ko bay. Ampuna ko bay. Nya dawat kanako. 2 kilo ra ba akong kinananan ra ba? Dawat ka kanako. 2 kilo kada kaon. Wa na kapoy na ko pangasaba ang hagdanan, masuko ka sa amo, di man ka pwede mo tubag sa tubangan, adto na lang ka mangasaba sa hagdanan. Mao lagi, unsa na may oras diha gi? Tagaan na magrasias Ginoo, mulihok lang gid. Ha? Parehara? Parehara oras Philippines ug Australia. 3 hours. Kuan ka na kung alas 5 dito, alas 8 na to. Gitagaan na magrasias Ginoo. Bye. Lagi sa inyong pag-view sa akong mga videos, dako na kayong tabang, hindi na ta makalangyaw. Salamat po guys pagtawag. Kang kinsa ka? Oo, regards daw picturing. Hello Inday, mag-ingat ka dyan sa Australia. Ingat ka daw. Sabihin mo, ingat si Inday Ngabil, punta siya ng Sydney. Pag punta na daw si Inday Ngabil diha, makita daw ng Sydney. Oo. Panakop mo kanggaro. Nag-watch na ka kay Inday Ngabil? Panakop mo kanggaro. June man ni siya mo balik diha, June. Inaot unta nga makalarga ni siya. Mao gina itong iampo gyud. Mao giday diri na. I-follow, i-subscribe siya ha. Subscribe si Inday Ngabil. Yan ang dalos ila.
Di ba ni Adres Bayan? Oh, kami na kag-Adres Bayan kay. Andam na ko. Oh, di naman sa kubagda. Joke lang doon. Joke. Ay, ginunangaon mi diribay kanang Korean Korean. Di man ta kay gawa mo chopstick mapay magkinamot. Ha? Mapay magkinamot ng kalatiya. Lagi, naaki ba? Na ang kamuti ni Ate Charing katawanan rayo ang gagmay gilungag nako ang dagko akong gipito. Ala dito butikulon day? Dili man. Dili. Ang tundan mo butikulon ticha. Mo lagi no. Tundan. Dahil daghang liso. Ang Mo day. Organic man guto day. Among gikawat ang Organic. Oh, sige ha. Bye, thank you guys. Amping. Dito pa sa Dahil dito pa sa kuwan. Oh, sige ha. Dito sa Sige. Was Bukid. Ingat. Dahil Bye-bye. liso, inon dahil nila saging halas. 614 isa ni. Ang sa? Unsa day? Halas? Halas. Ihas. Ihas. Di balandra mo na Ate Charing akong number. Okay ra na day di ang importante no mga dahag order puto. Uy, Puto daghan cheese. gid Mrs. na to ticha. Yes. Unya kay Kilami- Manila man sila no. Sambuanga City. Manila, cancel pa. Davao, Cancel Davao. Dumaguete. Saan man ako pagdalabaw. Cancel mo na ang mga orders ngayon, mga photo cheese, no? Kaya sa mga tawag okay jud kay nako nga public ang akong number. Yes. Kay it's for business number. Yes, and because Inday Kapkap is also a public personality. I am a public personality. Wala na sila ko gitago ninyo. Sakto na kay kuan na. Nanay gamay, nanay. Sige na, pagbabay na. Gitago. Babay na, uy. Babay na. Unya ipusa na kay atong kaon di. Ayaw na, lain na po ito nga video. Lain na po ito nga video. Katurang subtik. Sige. Sige na. Bye-bye. Thank you for Bye-bye. watching. Thank you for calling. Kisam to ni tawag. Thank you for calling from Western Australia. Yes. Leon Morris. Yes. Thank you. Stay healthy always.